Naugdaw ang 11 ka mga tindahan human nasunog ang bahin sa usa ka public market sa General Santos City. Lakip sa mga nasunog ang mga baligyang utanon ug ubang supply unta alang sa umaabot nga Semana Santa. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gilayong girespondihan ni ining kabomberohan ang baga nga kalayo nga milamoy sa pipila ka tindahan sa gihimong temporaryong extension sa usa ka public market sa Barangay Lagaw, General Santos City nga nagsugod mag alas 2 sa kadlawon adlawng Lunes. Nadeklara kining fire out human ang pipila ka minutos. Atol sa sunog, ugdaw ang mga baligyang utanon, prutas o groceries sa 11 ka mga tindahan sa maong public market. Lakip na sab sa nasunog ang mga baligya nga supply unta alang sa umaabot nga Holy Week. Mga preparation na mo para sa Holy Week, like mga pilit giniling, pang binignit. Nakaripak na, pero wala, naugdog siya tanan. Dili pa masuta kung unsa ang tinubdan sa sunog. Base sa tanod o watchman, dili daw gikan sa likod. Kini inspection karon sa Bureau of Fire. Ongoing pa ilahang assessment. Gipaubos na sa profiling ang 11 ka mga stall owner nga nasunugan alang sa posibleng ayuda gikan sa LGU. Padayon pa ang investigasyon sa BFP, lakip na ang kinatibuk-ang danyos sa sunog. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.